So ang uluhan ini ato ang sermon wali ini kapunon maigsuon ang kahupayan sa pagsakgaw, no? Siguro dili mo familiar sa pulong nga pagsakgaw. Kay medyo laom na siya nga pagka binisaya, no? Ang gipasabot ang pagsakgaw mga igsoon og sa English pa mao na siya ang rapture. Pero nahibalo sa ko nga gamay ra gyud kay nato ang nahibalo og unsa gyud ang gini ang rapture, no? Nasayod ta nga kining rapture sa ato ang panumduman o sa atong kaisipan atong mabatian na rapture kuyaw na. No, di ba? Ina ko dili, no? Kadaghanan na to makaingon ta rapture adi ta magisgot na kay delikado kay na kuyaw kay nang rapture, no? Apan kining sugilan dunay usa ka sugilanon mga igsuon. Usa ka tawo nga didto sa usa ka disyerto nasaag siya. Unya pagkasaag niya nisamot nga nagsige siya lakaw ni init ug maayo ang palibot. So giuhaw na siya maayo na kinahanglan siya og tubig. Nya nakakita siya sa unahan lahi ba ning disyerto kay doon na siya gitawag nato og murag sana oasis or magtan-aw ka murag tubig pero dili di ay, no, water di ay, di water di ay. So nagtan-aw niya abi niya og tubig tuso na pag-abot niya kay usa day ka tawo nga tigulang nga naa nagbutang og lamisa. Unya gikatag niya, gikatag niya ang kanang mga niktay, daghan kayong klase nga niktay. So miduol siya sa maong tigulang, sa maong tao, kay naglaom siya basig na ay tubig. Kay perti na yung uhawa. So mao ni sa pag-anam niya kaduol, nangutan na siya kung naabay tubig ang maong tao. Mibalibad ang maong tao, ang maong tigulang, nga wala siya ay tubig. Hinuon, iyang gihagad na ako'y mga niktay. Pagpili, kani angay kay nimo gipapili mayroon siyang niktay. So sa iyahang kauhaw, mitumaw ang iyang kalagot kay nahibalo gid siya nga ang tubig ang tuyo. Mo tigingnan niya nasuko siya, dili man niktay akong tuyo, tubig ang akong tuyo kay hapit na ko mamatay sa kauhaw. So mao na mibalibad ang tigulang nga walay tubig ningon tigulang, okay kalma lang, no. Yang giamaman, ayaw lang kasuko, pero sultian tika. Dunay sa unahan, gitagaan sig direksyon sa unahan na ay usa ka restaurant din na nga ang tag-iya na mo akong igsuon. Apan duol-duol ra ni mga 5 kamilya, 5 miles. No? Mao ni duol. Unya ningon siya nga 5 kamilya ni ang gilayon, no? Gikan dinhi sa atong nahimutangan. So mao to milakaw ang tao. Kuhaw na kayo kay tubig maging ipangita. Nakaw siya og pag-abot niya dito sa maong direksyon, paglabay niya, abot siya dito dapita sa gitudlo sa tigulang, apan paglabay og 3 ka oras, mibalik siya. Kay balo mo unsay iyahang posisyon, nagkamang na lang siya sa kauhaw. Nibalik siya after human sa 3 ka oras, ug ina niya ang tigulang, akong nakita ang imong restaurant sa imong igsuon. Unya, unsa may nahitabo? Siya nga, wala ko taga igtubig kay wala ko'y niktay. Nakuha ninyo? Di katawa to dasi. Wala siya tagaig tubig tungod kay dili siya pasudlon tungod kay wala siya niktay. So ingon ni ana mga igsuon. Atong tan-awon ang pagtulunan. Bisan pa og nahibalo ka kun unsay imong gusto. Kung dili ka kahibalo unsaon pagkuha niini, dili gina nimo makuha. Mo na atong tanaw ng pahayag ni Jesus nga makamugna gyud og mga kanang disagreement, no? Pagka sinabtanay og mutumaw ang argumento kay maigo man ang uban nga mga pundok, no? Labi na gyud sa uban nga mga relihiyon. So atong basahon pagbalik sa atong gibasa na ganiya Juan 14:6 nag-ingon dinhi. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa nga makaadto sa amahan kun dili pinaagi kanako. Kining maong pulong mga igsoon. Nakasumpaki ni ug nagbangga ni siya sa popular na kaayo nga filosofiya nga nag-ingon ang tanang dalan paingon sa langit. Familiar mo ana? O karon na siguro mo na ibawa na nga mao na gituan sa kadaghanan. Nga ang tanang dalan paingon sa langit. Pero si Jesus mingon dili na tinuod. Dili na tinuod.
Ang gipasabot ni Jesus dinhi, kung gusto ka mo adto sa langit, siguro nga kahibalo ka unsaon nimo pag-adto didto. So ningon siya nga dili na tinuod. Kay basin unya og masipyat ka og dili ka kahibalo day asa andalan paingon sa langit. So mao nang gipahimangnuan. Susama sa sugilanon kato atong gisulti sa usa ka tawo nga giuhaw, unya gusto siya tubig apan dili siya mahatagan kay wala siya nektay. So ang nagpasabot ato, kato di ang nektay, mao dayto iyang dalan paingon mahatag siya tubig. So ingon usab ana atong kinabuhi. Kini maong pahayag ni Jesus sa Juan 14 usa-usab kini ka bahin nga duna eschatological, gitawag natong eschatological. Pasabot nini ang kining mga mong pulong ni Jesus naghatag og panlantaw. Panlantaw sa mga butang nga mahitabo sa unahan. Preview, no? Mga panghitabo nga gitawag sa mga scholars og rapture. Okay? So ato nang makita sa atong pagpadayon. Pero usa ka unay pangutana, kisa may naibalo mahitungod sa rapture dinhi, kisa man isang kamot. Rapture. Usara. Maura na ma-rapture. Kinsa may wala makasabot og mga kaila og rapture. Isang kamot. Wala gyapon. Delikado og mag-rapture. So mao ni ang mga pangito, mao ni ang rapture usa ka pagtulunan. Timan-in ninyo og wala mo dili mo familiar. Ang rapture usa ka pagtulunan sa Biblia di nagsulti nga adunay usa ka henerasyon o generation sa mga Kristohanon nga dili makasinati og kamatayon. Akong gipasabot nga kamatayon atong physical death, no? Kining maong henerasyon nga kinsa ang mga buhi inigbalik ni Jesus, ibayaw ngadto sa kahanginan. Ibayaw ngadto sa kahanginan uban kaniya ug dili moagi og kamatayon. Mao na ang rapture, mao na ang pagsakgaw. Ngano man nga dili man ingon pagkuha. Kay ang pagkuha pwede ra gyud kag anaon pagkuha. Unya ngano man ang Ginoo man gyud mismo ay nagsakgaw. Tungod kay siya gipili niya kung kinsa katong iyang i-rapture, unya inig-rapture niya, dili lang kay gikuha, kundi anaon sa nayon sakgawon niya ang mga katawhan, dad-o niya dito sa kahanginan, kay moabot na ang katalagman. Nakuha ninyo ang picture? Ang rapture mga igsuon, dako kayo na siya nga pribilehiyo nga gihatag sa Dios diri kanato. Giulagway kini sa duha ka passages sa New Testament sa unang Tesalonica 4:13-18 ug 1 Corinto 15:50 ngadto sa 54. Mao ni siya ang naghulagway ani. So nining maong hitabo mga igsoon, ang rapture, ang Dios nagsakgaw sa mga tinud-anay gayud nga mga Kristohanon. Gisakgaw sa Dios ang mga tinud-anay nga Kristohanon gikan dinhi sa kalibutan sa panahon sa kagulanan ug sa kasakitan. Tungod kay nasayod siya kung unsa kadako ang katalagman nga moabot unya nining mga panahon na. Wala ni sa Biblia mga igsuon kining pulong nga rapture. Apan atong gibasihan ini, gikuha kini sa usa ka Latin no? Nga pulong raptura sa Latin. Di napalgan kini sa unang Latin nga Biblia nga gihubad ang pulong caught up or rapture o pagsakgaw. Mao na atong mahibawan din sa una Tesalonica 4:17. Nya nahibalo ba mo mga igsoon nga daghan kayong mga magtotoo nga ang ilang konsepto nining rapture makahadlok. Mahadlok sila. Ngano man. Nayo sa kasugilanon. Kini si Herbert Washington nagtrabaho ni sa usa ka kompanya, Significant Plastic Incorporated. Niingon nga, kanunay na siyang mag-isgot mahitungod sa rapture. Siya na balaka pag-ayo sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesukristo, pirmi niya isulti siyang mga kaubanan, nga kanunay kini niyang gihisgutan. Busa ang iyang mga kauban sa trabaho, mihukom paghimo og prank, komedyahan siya. Tungod kay pirmi man niyang isulti, hadlok siya, nabalaka siya. So sa kadlaw niya na, ang iyang mga kauban, gibutang nila ang ilang mga sinina dito sa lingkuranan, mga ilang gilingkuran, mga sinina nila, no? Pagkahuman, nago sila dito sa supply room.
Nanago ang mga iyang kauban. Ug sila mibalik siya gikan sa comfort room o sa CR, nagtuo siya nga nagrapture na. Kaya nga naman, nabilin mo na sinina. Diya silang mga lingkuranan, tagsa-tagsa, unsa ba ni? Unya na say siaw sa kayo nga janitor, nga nagpakaruning nun nga nakasaksi siya nga girapture, nagnagandagan siya, nahadlok siya. Si Hebert ay nihagsa sa sahog. Nagsigunit sa dughan. Gisakitan sa dughan. No? Unya, nag-anto siya sa kasakit sa iyahang gibati. Kaya ba lumuon sa iyang gisulti? Ningon siya, misinggi siya, ningon siya, nasayod ako, ngayon mo akong gikalimtan, Jesus. Nasayod ko na siya gikalimtan siya. Huwag mo siya madas rapture. Unsa may akong sayop nga nabuhat. Nangutan na siya. Tinuod ni nga istorya mga igsoon. Na heart attack siya, si Hebert. O gidala siya sa ospital, unya kato yung mga kauban ditong nagtago dito sa supply room, pagkaibalo nila si tabo ng guwa, sila gipanghipo silang mga sinina. Teksabaan kita ni, no? Nanghipo silang mga sinina. Unya gidala si Herbert na ni bypass gid in town og surgery. Heart bypass siya. Unya matud pa sa asawa sa dihang na maayo na siya, si Herbert nagbasa na si Biblia. Kung unsa siya kadasig sa una nga gabasa siya sa Biblia, pagkahitabo ni adto, grabe na gyud siya nagbasa, nagtuon sa pulong sa Dios. Tungod sa iyahang kahadlok. Karon pangutana, kisa may nahadlok nato dinhi bahin sa rapture. O kahadlukan ba, angay bang kahadlukan nato ang pagsakgaw o rapture? Isa kamot, kisa may nahadlok. Mga isog. Mga isog mo, no? Karon natong tan-aw nagipahayag ni Kristo sa Juan 14, diin nagisgot kining pagsakgaw. May isong gitawag kini og upper room discourse, no? Katuning dito sila mag-abot sa taas nga lawak, no? Mao kini ang ikaduha nga mensahe, ang ikaduha nga taas nga mensahe ni Jesus sa Biblia, kining room upper room discourse. Ang una mao to ang pinakataas gyud ang Sermon on the Mount sa Mateo 5 kapitulo 5 ug 7. Unya mao ni ikaduha ang upper room discourse. Nganong gitawag man ni og upper room discourse? Nahitabo kini mga igsuon sa dihang ilang sa ulog ang katapusang panihapon. Familiar mo na dili ba? Kay ato nang gi-celebrate. Usa ka pribado nga panagtigom uban sa mga disipulo. Unya dinhi usab ka punto mga igsuon, natapos na ang ministry ni Jesus. Mao na ang katapusan sa iyang pagministeryo dinis kalibutan. Unya sa dili madugay siya ilansang na sa krus. Mao nga nabalaka siya, puno sa kabalaka ang iyang mga disipulo. Apan mihitubag siya sa iyang mga disipulo, tanawa ko ninyo. Tanawa ninyo, ako mubiya, apan ayaw kamo kabalaka, mubalik ako aron ko haon ko kamo. Mao ni gingon niya kay nakita niya na balaka, kuhaon ko kamo aron kun asa ako tua usab kamo. Atong tan-awon ang bersikulo 6 kapitulo 14. Atong balikon pagbasa. Nagingon din sa 6, si Jesus mitubag, ako ang dala na kamatuoran o kinabuhi ug walay makaadto samahan kundili moagi kanako. So ato ning bahinon og tulo ka bahin kining maong pagtulunan maigsuon. Ang una mao ni gisulti ni Ginoong Hesus, mao ni ang gibuhat nga iyang gisulti kanato. Ang una naghatag og kasiguruan sa mga magtotoo. Ang ikaduha nagpahibalo sa atong katapusan nga destinasyon. Ang ikatulo, nagpadayag sa pagkaigo. Nagpadayag sa pagkaigo ni Kristo. So atong tan-awon ang una, kini naghatag og kasiguruan sa mga magtotoo. So ang una ginatong makita dinhi nga pahayag dinhi ni Kristo mao ang kahupayan. No? Kahupayan nga nag-ingon siya sa iyang mga disipulo sa bersikulo 1, ayaw kamo og kaguol. Salig kamo sa Dios. Ug salig usab mo kanako. Gihupay niya ang iyang mga disipulo tungod kay nakita niya
nga nabalaka na, puno na sa kagulanan ng iyang mga disipulo tungkol kay misulti na siya, nga siya mawagtang o siya mamatay, siya muhulakaw, muhawa siya. So pangutana ng gihupay man. Ang tinuod, dito sa ilahang pagpanihapon, nag-anam nagkadako og saka ang ilahang mga kabalaka. Nitaas ang kabalaka sa mga disipulo. Sumao ni nga gisultian sila ni Ginoong Hesus, ayaw kamo kahadlok sa inyong kasing-kasing. Ang ilang kabalaka nagkadako mga igsuon. Apan gipahibalo gihapon sila ni Ginoong Hesus nga ayaw mo kahadlok. Matod pa sa Juan 3:33 nagingon ini, mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, dili kamo makaadto sa akong adtuan. So dili makaadto. So atong tan-awon sa bersikulo 36 sa Juan 3 gihapon, niingon si Simon Pedro, niingon si Ginoong Hesus. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man mo adto? Si Hesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan, apan makaadto ra kaunya. So atong balikon ang kapitulo 12 sa Juan. Bersikulo 32, nag-ingon usab siya, kung iisa nako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang mga tawo nga rekan nako. Sa 33 nag-ingon, sa pagsulti niya nini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. So sa pagsulti niya nini, dili pagyud sila makasabot, apan ang buot gipasabot ng Ginoong Hesus nga ang kamatayon nga mudangat kaniya mao ang paglansang niya sa krus. Mao ning ningon siya sa bersikulo 32 nga iisa ako gikan sa yuta, ug kabigon ko ang tanang mga tawo nga rekan nako. Sumatod pa sa kapitulo 16 nangingon, apan karon nga gisultian ko na kamo, nasubo kamo. Sa diyang gisultian na niya sa mahitabo kaniya. So kung atong tan-awon may suon ang pangutana, ngano nga lisod man alang kanila ang pagdawat ni ini? Nganong dili magyud sila makadawat sa kamatuoran sa gisulti ni Ginoong Hesus? Human sa daghan kayo nga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesukristo nga ilang nakita, ang bisan gani ang pagbanhaw sa patay gihimo kini ni Ginoong Hesukristo. Sa ilang na murag layo ra gyud kaayo alang kang Hesus may tungod kaniya nga siya mamatay. Tungod sila nakita, nagmilagro siya, mismo ang patay iyang gibuhi, nya siya na hinuon mamatay. Mao nang di sila gyud makatuo ang mga disipulo. So dinhi dapita adunay daghang nga kaaway si Ginoong Hesus panwala niya kahadlok kini. Nagpadayon siya sa pagtudlo uban sa otoridad ug nakahimo sa pagsalikway sa tanan nga mga isyu nga gilabay ngadto kaniya, bato kaniya. Kay daghan kaayong mga isyu nga gihatag kaniya nga dili mao. Busa dili gyud nila ma-imagine, dili nila mahanduraw kung unsang paagi mamatay si Ginoong Hesus. Wala gyud silang huna-huna. Kay gamhanan magilimang kag daghang kay gihimong milagro. Mao na ang huna-huna nga naa sa kasing-kasing sa mga disipulo. Di sila makatuo. Mao na ilang huna-huna nga na silang kasing-kasing dito sa panihapon, silang katapusang panihapon. Puno sila sa kabalaka, puno sa kasamok ug bisan pa gani nangalisang sila tungod sa gipahayag ni Ginoong Hesus nga mubiya. Nahadlok sila. Matod pa sa pinulungan nga Griego sa kasamok, gitawag na itaraso. No? Itaraso, sama ba sa usa ka tawo nga dili mahimutang. Manalitan ikaw, doon na kay daghang problema, daghang nag-abot ang imong problema, dili ka mahimutang, magsikag paso-paso, balik dito, balik diri. No? Mao na siya ang gipasabot dinhi nga anaa sa kahimtang sa mga disipulo. Aduna sila'y kahadlok, aduna sila'y kalisang, aduna sila'y kabalaka. No? O kung tan-aw na to, aduna gyud kasamok sulod sa ilahang galamhan o sa ilahang kaugalingon. Bisan pa gani natandog pa ang ilang espiritu sa kahadlok o kalisang ug mibati sila og kasakit nini. Busa si Jesus mihupay kanila
gihatagan sila og saad. Mao na ang saad ni Jesus, ningon siya, mubiya ako, apan mubalik ako, pagkuha kaninyo. So mao ni saad nga gihatag ni Hesus Kristo sa mga disipulo nga ayaw mo kahadlok, ayaw mo kaguol, ayaw mo kabalaka nga kung ako mawagtang mamatay man ako pero balikon kamo kay kuhaon tamo kung asa ko tua usab kamo. So kini usa man ni kasugo mga igsuon kaning gimando, ayaw kamo kaguol. Dili niingon nga gisulti lamang nga ni Ginoong Hesus apan kini usa ka sugo, usa ka mando ayang pag-ingon nga ayaw kamo kahadlok. So panalitan manduan ta o suguon ta sa atong superior sa ato pa kay balo kita mo kontrol sa ato ang kahimtang. Kay sugo man na, di man nagikan nato. So angay natong hinumduman nga matag sugo sa Biblia ana agayud siya kapasidad. Doon na siya kapasidad ang sugo tungod kay kini sugo sa Dios. Ang Dios dili magtudlo kanimo paghimo og usa lang ka butang. Dili siya tudlo kanimo paghimo nini apan hatagan kaniya nga og kagahom sa pagtuman ni ana. Mao ni ato gipasabot sa sugo nga aduna gayud siya kapasidad. Kung dunay sugo nga ihatag sa Dios kanato, dili na nato matuman kun dili tagtagaan og kagahom sa Dios sa paghimo ni ana. Kay ug wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, wala gyud tay mahimo. Mao na atong makita mga igsoon usahay og doon na tay kalampusan nga atong nakabuot ang atong gitagaan og himayaan og pasidungog ang ato ang kaugalingon. Wala nato tan-awa nga kanang tanan gihatag sa Dios alang kanato, alang sa atong kayuhan para sa iyang kahimayaan. Dili sa ato ang dungog og himaya. So sa ato pa aduna gyoy gahom sa pagkontrol sa imuhang kaguol. No? Matod pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 15 nag-ingon dinhi, gipukan namo ang tanang babag nga gigamit sa mapagarbuhon batok sa kahibalo mahitungod sa Dios ug gibihag namo ang tanang una-una ug gipasunod kang Kristo. So gibihag gipukan nila ang dili maayo nga panghuna-huna nga kini musunod ngadto kun unsa man ang kagustuhan ni Kristo. Sa pagsulti niya nini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga mudangat kaniya. Sa ako nagikaingon, iya kining gisulti imando tungod kay nasayod siya sa kamatayon nga dangatan. Apan ang iyang mga apostoles ug disipulo, wala gyud masayod nini. Matod pa sa Roma 12:2 nag-ingon dinhi, ayaw kamo pahiuyon. Sa pamatasan nining panahon na, mao ni dako kaayo nato nga tan-awon, pagtulunan nga atong ma-apply sa atong kinabuhi. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan nining panahon na. Ipabago hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagbago sa inyong pangunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. So ang atuang tuyo, ang atuang desire ug sa tanan natong pagabuhaton atong himuon aron mahimaya ang Ginoo. So mahitungod ni mga instruction kay ang Dios naghatag kanato og kapasidad. Pinaagi sa gahom sa balaang espiritu sa pagtuman, sa pagsunod ug sa pagsugo o paghimo niining maong mando. Pinaagi sa balaang espiritu nga na nagpuyo kaninyo, makabaton kamo og gahom sa paghimo sa buluhaton nga gihatag sa Dios. So ngano man mahinungdanon kini? Inumdumi mga igsuon nga kining kalibutan nga atong gipuy-an dili na gyud maayo ang dagan. Makapahugno ug isip Kristohanon ana kay gahom sa dili pagtugot sa imong unahuna ug sa imong kasing-kasing nga bubati o kahadlok o kaguol. Sa ako nang giingon, pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Ang dalan ang giingon dinhi, ayaw kamo kaguol ang inyong kaugmaon anaa sa akong mga kamot. Ang dalan sa kalinaw mao ang pagpuli sa atong kabalaka karon sa kasiguruan sa umaabot diha ni Kristo. Pulihan nato ang atong kabalaka diha sa kasiguruan sa umaabot nga kinabuhi ug panahon diha kang Kristo.
Kitang tanan mga igsoon wala masayod kun unsay atong kaugmaon. Mao na nga ang punto nga si Jesus mingon siya nga nasayod na siya sa atong kaugmaon ug sa umaabot ug dili kita angay mabalaka. Dili kita angay mabalaka tungod kay nasayod siya sa tanan. Matod pa sa Juan 14:2-3 sa atong balikon pagbasa niingon dinhi siya. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod dili ko unta kamo sultihan ini ug kun atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo mubalik ako aron kuhaon ko kamo o aron bisag asa ako atua usab kamo. Tataw ug klaro kayo ang saad ni Ginoong Hesukristo sa iyang mga katawhan. Iyang gipakita sa iyang mga disipulo nga walay imposible alang kaniya. Dili lamang sa mga disipulo kundi diri usab kanato. O kini maong mga pulo mga igsoon minungdanon kini kaayo kanato. Ang uban nagunahuna nga si Jesus nagisgot mahitungod sa pagbalik o kamatayon sa mga magtotoo. Pag-ingon ni Ginoong Hesus niini nga ako mubalik, nagtuo sila nga bahin kini o kamatayon. Apan kining maong expression, wala kini magpasabot. Ug wala maghisgot og kamatayon. So unsa man gipasabot ni dinhi ni Ginoong Hesus? Si Jesus mingon mo balik ako og kuhaon ko kamo. Kung atong tan-awon naghisgot si Jesus og rapture. Kay mo balik man siya og kuhaon taniya. Daghan sa mga komentarista nagtala o nagsulat sa Juan 14:1-3 nga susama sa basahon sa una mga taga Tesalonica 4:13 ug 8. Suduna ni siya, puparihan ni siya mga igsuon. So atong tan-awon sa una nga Tesalonica 4:13 ngadto sa 18. Atong basahon pag-una. Kini nagisgot usab og rapture. Ningon dinhi mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay. Mao ni ang kamatuoran na aron dili kamo maguol sama sa mga tawo nga walay paglaom, kita nagtuo nga si Jesus namatay ug nabanhaw busa tungod kang Jesus banhawon ug dad-on sa Dios uban kaniya. Kadtong kisay uban niya, kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Mupos sa ta. Kisay yang dad-on? Kadtong mga nangamatay nga mituo kang Ginoong Hesus. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo dili maguna ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel ingon man ang lanog sa tumpita sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita o kita nga buhi pa ni adtong adlaw bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo o kita unya uban kanunay sa Ginoo. Mao nay rapture. Mao nay pagsakgaw nga atong makita dinhi. Unsa gingos 18 busa ang atong buhaton. Busa pag dinasigay kamo tungod ni ining paglauma. Mao ni naghatag na itong paglaom nga magdinasigay kita. Kay bisan pa man ang katong mga nangamatay ng atong mga kaigsuunan nga adunay relasyon ni Ginoong Hesukristo nga mituo ni Ginoong Hesukristo mao'y una niyang banahawon ug mga nahabilin nga buhi sama kanato niining panahon na iyang sakgawon, iyang i-rapture ug dad-on ngadto sa kahanginan aron makalingkawas sa dakong katalagman nga moabot sa yuta. Mao na ang atong makita talan-aw na sa rapture. Ang kining Juan og Tesalonica mga igsoon doon na siya pupariha. Atong tanahon sa una mga Tesalonica 4:16. Unsa may giingon diha? Unya mabati ang singgit sa pagmando ang tingog sa arkanghel ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios. Ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. May unang mabanhaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo.
Unsa may makita nato diha? Ningon dinhi, kay ang Ginoo gayod ang manaog gikan sa langit. Dili siya manugog anghel, siya mismo manaog gikan sa langit. Matod pa usab sa Juan 14:3 ningon siya, kung atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako o kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. So sama ang ilahang gipadayag. Kay ang Ginoo gayud ang manaog gikan sa langit, mato pa ni Juan, kuhaon ko kamo, mubalik ako, kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Matod pa sa Tesalonica, nagingon usab dinhi. Mga Tesalonica 4:17, nagingon dinhi. Og unya kita nga buhi pa niya tong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo, o kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Unsa may gingon sa Juan 14:3, bisag asa ako atua usab kamo. Sa ato pa makita nimo nga ang susama nila nga pahayag nining Tesalonica o sa Juan, nag-abot sila mga igsuon nga susama ang katuyuan sa Dios sa iyang mga katawhan. Giingon usab dinhi sa Juan 14:3, nagingon dinhi, o kung atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. So ang atong gi-highlight ini gipasabot ni kung asa ako atua usab kamo. Matod pa sa taga Tesalonica 4:17, unya kita nga buhi niya tong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod pagsugat sa Ginoo, unya o kita unya uban kanunay sa Ginoo. So nag-abot ang maong pahayag mga igsuon nga sila atua kanunay nga uban sa Ginoo. Ug mingon usab siya, kung asa ako atua usab kamo. Matod pa sa Juan 14:1, atong balikon pagbasa. Mingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Unsa gingon niya dinhi? Ayaw kamo kaguol diha sa inyong mga kasing-kasing. Matod pa sa Tesalonica 4:18, ningon dinhi, busa lipaya ninyo ang usa ug usa, pinaagi nining mga pulunga. Makita nato, gingon dinhi, ayaw kamo kaguol. Gingon sa Tesalonica, lipaya ninyo ang matag usag-usa. Ang pagkapariha sa mga highlight nato sa duha ka mga tudling o verses, nindot kayo nga pagkasagol mga igsuon. Makita nato nga managsama o magkapariha sila. Nakita nato kung giunsa pagtapos ni Pablo diha sa Tesalonica, human kini niya gipatin-aw ang mahitungod sa rapture. Mao ni gingon ni Pablo. Sa una Tesalonica 4:18, mao ni gitapos, pagtapos ni Pablo sa pagisgot niya sa rapture. Ningon siya, busa pagdinasigay kamo tungod niining paglauma. Wala ni gisulti ni Pablo sa pipilalang katao, kundi gisulti kini ni Pablo niadtong mga katawhan sa una o kini maong mensahe hantod og para usab kanato. Sa diyan si Pablo naghisgot mahitungod sa rapture sa iglesia, siya nagsulti nga sa mga naminaw sa paghupay o pagdasig sa matag usa. Mausab si Jesus ngadto sa Juan, ingon ni ana, kung imong tan-awon, kung atong tan-awon, ingon ni ana ang kasing-kasing sa Dios. So nining bahina, si Jesus aduna pay daghang mga butang nga angay niyang kabalak-an. Aduna pa si daghang butang nga iyang matan-aw, nga iya untang unahon, nga iyang tan-awon tutukan. Hingpit siya nahibalo sa tanan nga naghulat kaniya. Nahibalo ba mo? Gibati na niya ang kabugat sa sala nga hapit na niya ang pasanon. Mao na ni niabot kaniya. Naibawan niya, hapit na niya matilawan ang mapait nga kupa sa kusuko sa amahan tungod sa atong mga sala. Nakita na niya ang umaabot. Apan nag-una gihapon siya sa iyang interest ngadto sa mga kasubo ug hadlok sa iyahang mga apostoles. Wala niya gitan-aw ang iyang umaabot nga kasakitan, kundi iyang gitan-aw ang mga apostoles, ang mga disipulo niya, ang ilang mga kasubo, ilang mga kagulanan. Sama usab kanato mga igsuon nga wala niya unaha ang iyang kayuhang kaugalingon, kundi iyang giula ang iyang dugo alang kanato. Wala siya magsapayan kung unsay mahitabo kaniya apan iyang giuna ang iyang katawhan. Ingon ni ana ang kasing-kasing sa Dios. Okupado siya
Imbes nga okupado siya sa mahitabo kaniya, nagkapuliki siya kanila o sa iyang mga katawhan aron makita niya nga ang iyang mga katawhan makabaton og kahupayan. Ingon ni ana ang Dios. Mao kani ang pahinumdom kanato sa nagsulat sa Hebrewanon. Gisulat kini sa basahon sa Hebrewanon. Ningon din na sa Hebrewanon 4:15 nagingon dinhi, kaya ang atong labawong pangulong pare dili usa ka pare nga dili mubati og kaluoy kanato. Dili kini usa ka pare nga dili mubati og kaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Hinuon sa tanang paagi siya gitintal sama kanato apan wala gayud siya makasala. Bisan pa man luyo sa iyahang mga tentasyon nga gisulayan sa kaaway apan wala siya magpadala nini tungod og alang kaninyo ug kanato ug kanako. Daghan kanato ang kinahanglan nini mong pahinumdom mga igsoon, hinumdumi gayud ninyo nga ang Dios nagingon ayaw kamo kaguol diha sa inyong kasing-kasing. Mao ni mando nga gihatag sa Ginoo kanato. 2000 na katuig ang milabay ug katunga sa kalibutan ang mga iglesia mahimong mahupay nining maong pahimangno. Maong mahupay nining maong sugo ang maong balaan nga paglaom nga moabot ang panahon. Hinumdumi nga moabot ang panahon nga ang mga magtotoo kita nga mga magtotoo moatubang naong sa naong face to face ngadto ni Ginoong Hesus. Pinaagi sa rapture o kamatayon o pagsakgaw sa iglesia o sa iyang katawhan. Moabot ka ng maong panahon. Mao na nga nagdala nato sa ikaduhang pagtulunan nga giingon dinhi, gipahibalo ni Hesus ang atong katapusang destinasyon. Iyang gipahibalo. Sa paghupay ni Hesus sa iyang mga disipulo nining maong kasiguruan, iya usab gipakita ang pananawon sa atong destinasyon. Kay balo mo asa. Bisan pa man sa kagsub-anan, sa kagulanan sa mga disipulo ug sa iyang umaabot nga kasakit ngayang pasanon, apan iyang gipakita ang pananawon sa inyo ug ako nga destinasyon nga mao ang langit. Mao na iyang gipakita. Wa ta magisgot dinhi og impierno, wa ta magisgot og purgatorio. Ang giingon niya, ang inyong destinasyon langit. Juan 14:2-3 atong basayon. Atong basahon pagbalik mga igsoon, ingon dinhi sa bersikulo 2-3. Sa balay sa akong amahan, ano na daghang mga lawak ug moadto ako ng pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamusultihan ini. O kung atuan ako dito, ug makandam nagdapit alang kanyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab. Gibalik-balik ni mga igsuon aron ato gayud nga matisok sa atong kasing-kasing, matisok sa atong panumduman nga wala gibisang gamay nga butang o ka minuto o segundo nga nitalikod kanato si Ginoong Hesus. Hangtod karong taknaa, hangtod karong panahon nagikan pa kaniadto kanunay siyang nagauban kanato pinaagi sa balaang espiritu nga anaa sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Wala na siya mubiya kanato. So doon ay pipila kabutang atong tan-ahon mahitungod sa langit. Unsam ning langit? Ang langit una tinuod nga dapit. Mutuo mo ana. Ang langit tinuod nga dapit. Tungod kay ningon si Ginoong Hesus, muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kaklaro ana. Muadto ako aron mag-andam og dapit alang kaninyo. Ang langit dili lamang kinimugna sa huna-huna. Ang langit dili pangandoy sa huna-huna. Samot na nga dili kini idea nga imong gamiton nga mubati ka sa imong kaugalingon nga okay ra nimo nga mawala kaning kalibutan na nga walay tumong ang imong kinabuhi. Ang langit tinuod og dili kini mugna lang sa huna-huna. Mao ni gipadayag dinhi mga igsuon nga ato gyud ibatunan sa ato ang huna-huna ug kasing-kasing nga aduna gayoy langit. Ang ikaduha, ang langit usa ka lugar nga anaa ang relasyon. Dili kini ordinaryo nga lugar. Ngano man, tungod kay gitawag kini ni Ginoong Hesus nga balay sa akong amahan. Balay sa akong amahan. Mahimo siguro nga tawgo niya nga langit og ngalan og lain-laing lugar. Basin tawgo niya og
Sabay mayong ingana to ana. Pero wala niya gamitan na. Iya bakang tawgon nga balay nga walay katapusan. Wala siya mo gamit og laing ngalan kundi dai ing gigamit. Wala niya hinganli. Gitawag kini niya og balay sa akong amahan. Ingon ni ana. Mao ka ng relasyon tungod kay kun atua na ka na didto. Kung atua na kamo didto, ikaw uban na sa amahan. Kung ikaw uban na sa amahan, giisip ka mga anak sa Dios. Ana ang relasyon. Gipadayag din sa pinadayag mahitungod sa bagong Jerusalem nga gibasa ni Juan. Pinadayag 21:3-4 nag-ingon. Og dadungog nako gikan sa trono usa ka dakong tingog nga nag-ingon, tanawa. Ang puloy-anan sa Dios ana uban sa mga tao. Siya magpuyo uban kanila og sila mahimo nga iyang mga katawhan. Og ang Dios gayud mao ang magkiguban kanila og mahimo nga ilang Dios. Versikulo 4 nagingon, iyang pahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata ug ang kamatayon wala na. Ug wala na usab unyay pagminatay, paghila, kasakit o ang unang mga butang nangagi na. So wala na. Dili ba personal kayo? Ug imong tan-awon, personal kayo tungod kay kini relasyon nga gihatag nga pabor nato sa Dios. Dito sa langit mga igsuon, magkahiusa kita uban sa mga magtotoo nga mga nangamatay na. Naguna ka nato. Matod pa ni Pablo sa una Tesalonica 4:17, nag-ingon siya, unya kita nga buhi pa niadtong adlaw bayawon uban kanila og sa panganod aron pagsugat sa Ginoo o kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Dili lang kadiyot. Dili lang kadali, dili lang pila ka tuig, kundili uban kanunay sa Ginoo. So una atong gitanaw dinhi mga butang sa langit, ang langit tinuod nga dapit. Ang ikaduha, ang langit usa ka lugar nga ana ang relasyon. Arita sa ikatulo nga mahitungod sa langit, ang langit usa ka halapad nga dapit. Nganong giapel man nila tong halapad nga dapit. Si Jesus nag-ingon sa Juan 14:2, sa balay sa akong amahan daghan nga mga lawak. Daghan nga mga lawak ug moadto ako sa pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan. Unsay gingon ini? Daghang mga lawak. Ang hubad sa uban nagamit inig pulong nga mansion. Mansion, di ba? Mabasa niyo sa uban nga hubad. Diin kon maghisgot kita og mansion mga igsoon, magunahuna ta sama sa Beverly Hills, Maria Luisa, no? Daghan ang mga balay nga nagkatag sa maong lugar nga mga dagko kaayo. Apa na sa ang pulong nga lawak sa original nga Griego nagpasabot kini nga usa ka pagpuyo o puloy-anan, no? Ato kini mahulagway sa sama niini. Ug atong tan-awon ang gihulagway dinhi ingon ni ana ang balay nga ato ang padulngan didto sa bag-ong Jerusalem. Kung atong una-unaon ang amahan nagtukod og balay alang sa iyang mga anak. Pagkaminyo sa iyang usa ka anak, gibuhatan niya extension. Mao man labi ng Pinoy. Bahala na magtapukay ta, no? Kay naagyod ang away dito. Magtapukay ta, magkayusa ta. Oh, mga tao tinuod ba? Siguro na tinuod. So sama sa usa ka mahal nga nagtukod og usa ka balay sa iyang anak og gibutangan ng extension. Sa ikaduhang anak gipun-an sa ng extension. Mao ni atong paghulagway daghang kay extension, extended ang iyang balay nagkasumpay-sumpay na. Dili picture nga mansion nga alang ra man sa mga adunahan mga igsoon. Mao ni ang picture dinhi sa Pilipinas sama sa atong gitawag dinhi og compound. Kay ba mo compound na gikural pero ang mga balay nagkasikit-sikit. Kana compound na nila ni Juan, Brother Rick. Oh. Naa diha ang mga anak tanan nga nangaminyo.
Nag-usa sila. Ingon niya na ang picture nga gingon din nga daghan ang lawak. Apan anaa gihapon din na sa maong compound kauban sa amahan. So anaa gihapon ang relasyon. So una ang langit tinuod nga dapit, kadua ang langit usa ka lugar nga ana ang relasyon, ang langit usa ka halapan nga dapit. Dako kaayo ang lugar sa maong gitawag nato ang langit. Ang ikapat ni mga igsoon, ang langit usa ka personal nga lugar. Atong tanahon, Juan 14:2 ningon ini, sa balay sa akong umahan adunay daghang mga lawak, personal kayo. Muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Wala siya moingon nga adto kas pikas. Ang iyang gitudlo ang balay sa iyang amahan nga iyang andaman usa ka luna alang kaninyo ug kanako. Maapil ba ka ko? Sige lang, basta masiguro lang mo. Magandam siya og lugar alang kaninyo. Mao na maigsuon nga kun atong tan-awon usa gini ka personal nga lugar. Sa Juan 14:2 mao na yang gingon nga sa akong amahan adunay daghang mga lawak. Ang uban gani ana nga translation murag mga puloy-anan, no? Una-una adunay lugar sa langit gitagana alang kaninyo. Imagine, si Jesus sa dinhi pas kalibutan unsa ganito siya? Way katubag hagbong. Si Jesus dinhi pas kalibutan usa siya kapanday. Tungod kay si ang iyang amahan dinhi sa kalibutan si Jose usa man sad kapanday. So siya mitabang nahimo siyang panday. Karon kun atuan na siya sa langit, nahimo na siyang custom builder. Kay dili lang ordinaryo nga luna nga balay nga iyang ihatag sa matag usa. Siguro manindot kini kay si Jesus mismo ang naghimo para gayod kanimo ug kanako. So nindot gina. Kining tanan makahupay kanila sa mga apostoles ug bisan pa kanato. Paghatag kanila og kasiguruan sa umaabot ug paghatag og kasiguruan nga asa sila padulong. Mao gini ang naa sa tong unahuna nga aduna tay kasiguruan sa umaabot ug aduna tay kasiguruan kun asa sa tapadulong ni anang maong umaabot. Apan gipadayag ni Ginoong Hesus nga adto kita sa balay sa iyang amahan pagkaninduta. Mao na nga ang ikatulong bahin nga mingon si Jesus sa katapusan nga siya igo na. Ang ikatulong nga bahin mao ni si Kristo igo na. O pasabot ni ana nga wa na ta magkinahanglan og lain. Igo na siya mismo. Enough is enough. Daghan kay nga libro. Enough is enough. Si Kristo igo na. Matod pa sa Juan 14:4-6 atong balikon pagbasa, nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong atuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa, unsaon man namo sa pagtultol sa dalan. Unsa may gitubag ni Ginoong Hesus? Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ako ang kamatuoran o ang kinabuhi, walay makaadto sa man kundi moagi kanako. So imo ma-imagine ang padulngan sa mga disipulo. Nainganga sila, gawas lamang sa usa ka tawo. Wala laing si Tomas. Nga siya mingon, Lord, wala ko kasabot. Lingi ko mga kauban ng disipulo na unsa man ning tawhana, wa man ni kasabot. Ganiha ra man nga istorya sa Ginoong Hesus. Sa Lord, wako kasabot. May tanaw kaniya ang tanan. Ningon siya nga wala kami masayod kung asa ka paingon. Ug wala mi masayod kung asa ka paingon, ug asa ka padulong, unsaon man namo pag-adto didto. So sakto nga pangutana, di ba? Unsaon man paghibaw dito di ka tudlo as direction. Maayo gani kay nangutana si Tomas. May kay nangutana si Tomas niini, kay atong tanawon sa Biblia mga igsuon, mao ni nakahatag og katubagan.
Kay kung wala pa kita o kung wala pa siya mangutana, wala kita masayod sa tubag, gagingon ni Ginoong Hesukristo nga mag-una siya ngadto sa balay sa iyang amahan. Maayo kay nangutana siya, mao gitubag siya ni Jesus. Si Jesus mitubag sa bersikulo 6. Matod pa sa Juan 14 bersikulo 6. Atong basahon. Gihangyo na ko tanan. Atong basahon. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili muagi kanako. Maayo kay nangutanas Tomas. Wa gini mugwa ning tubaga og wala mo tumaw sa unang-una ni Tomas, asa man mi padulong am ni mibaw. So pasalamat ang Tomas. Si nining maong tubag, si Jesus nagsulti og trahedya, no? Naaday da trahedya ni. Nagsulti og trahedya ug mao kini ang trahedya iyang gipasabot sa Juan 14:16. Nga dili tanan makaadto sa balay sa amahan. Sa pagtubag niya nga pulunga, nga siya ang dalan kamatuoran o kaginabuhi, walay makaadto ngadto sa amahan, kundi muagi ka niya. So ang ipasabot nini, nga doon na dili makaadto. Doon na dili makaadto sa balay sa amahan. Kini nagsulti, nga ang rapture o pagsakgaw, usa ka pinili nga kalihukan. Basin ang tanan nagdahom, rapturon lang mo ditso. Sayop na. Ang rapture sa kapinili nga kalihukan, dili tanan makaadto, dili tanan madala. Gitagana lamang kini sa mga membro kay kini balay sa amahan. So kinsa man ang dakwaon sa amahan? Di ba ang iyang mga anak? Kung kamo adunay relasyon, personal nga relasyon ni Ginoong Hesus, gitagaan mo katungod nga mahimo kamong anak sa Dios. So diyang anak na mo sa Dios, makahimo na kamo pag-adto sa balay sa iyang amahan. Hinuon ang Dios muhatag ninyo og kagawasan sa pagpili. Dili gina mamugos ang Ginoo mga igsuon. Wala siya mamugos nga paduolon ngadto kaniya apan ang iyang gisulti igo lamang siya nag-imbitar kaninyo sa pagduol kaniya. Wala siya mingon nga kinahanglan mo duol kanako. Ikaw kinahanglan ari kanako. Wala. Iyat ang gihatagan o kagawasan ang iya ramang pagingon nga kung kinsa katong mo ari kanako. Wala siya mingon kinahanglan ari mo nako. Wala siya. Pero mahimo unta na niya. Pangitagaan kita niyag freedom. Usa kini ka exclusive yun, eksklusibo nga pahayag ni Jesus. Usa kini ka pigot o naro kayo, no? Gamay, apiki gamay nga mga naro kayo nga pulong nga wala moingon si Jesus nga siya usa ka dalan. Dili ba? Wala siya moingon nga ako usa ka dalan. Wala usab siya moingon nga siya usa sa mga dalan. Wala usab siya moingon nga siya usa sa mga espirituhanong agianan. Wala usab siya moingon nga siya usa sa mga agianan. Wala usab siya moingon nga akong ipakita kaninyo ang agianan. Unsa may iyang giingon? Ako ang dalan. Period. Siya ang dalan. Apan dili kini mao ang giunahuna sa kadaghanan. Di ba tinuod? Dili na mao giunahuna sa mga tao. Bisan pa man gani sa uban nga magtotoo, naghuna-huna gyapon sila kung asa sila nga dalan mo subay. No? Kay sa aton nahisgutan sa una miagi nga ang mga tao naghuna-huna sila nga ang tanang dalan paingon sa langit. No? Apan dili na tinuod mga igsuon. Wala kini sa ilang huna-huna nga siya lamang ang dalan. Ang ilang gihuna-huna mao nga ang tanan nga mamatay muadto sa langit. Ang tanan muadto gayud sa langit. Pero basig jutay ra ang muadto sa langit. Mingita tag mga ngan sa tao nga basin di makaadto sa langit, basin si Adolf Hitler, no? Murag di siguro nakaadtog langit. Si Mussolini, no? Adi man nakanhin dinhi kay layo mga ito, wala na siya. Tingali, no? Ang Ginoo ra gid ang nasayod. Kung imong tan-awon, kini mga tawhana dili maadto sa langit. Ug ang uban maadto sa langit. Mao ni atong nuna, kini mga tawhana tungod kay dautan, dakog na himo kasalanan, dili ni sila maadto sa langit. Pansayop kana. Gitawag nag fake news. Kay ang kamaturan si Jesus mingon,
siya ang dalan. Siya ang dalan. Walay makaadto ngadto sa amahan kun dili moagi kaniya. Matod pa sa Mateo 13:14 nag-ingon din ha. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan, mao kini ang gisubay sa kadaghanan, apan na masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra gyud ang nakakaplag niini. Ngano man tungod kay gusto man ta og hayahay, gusto man tag instant, no? Instant noodles, instant marriage, instant partner, ug uban pa mga instant. Gusto ta karong panahon na mga igsoon nga order dayon ta, tawag dayon ta, unsa pa nang mga Lazada, uban pa din ang mga hinigtawag na adayon. Gusto tag instant, dili na ta molihok. Mo naton naisgutan, hinumdum pa mo sa una. Sa unang panahon, ang mga tao nagtrabaho. Sila ang nagbuhat, silang gustong buhaton sa ilang mga trabahon tungod pag aromatigom, masib ang ilang kwarta. Sila ang nagtrabaho. Apan karon, ang kwarta ang atong gipatrabaho. No, daghan naman tag kwarta ron, kamura. No? Ang kwarta na atong gipalihok, wa na ta mo trabaho sa ato panang hinubra. Salamat sa Ginoo. Maayon ta, sana all. No? Inoon ang Ginoo muhatag magyunatog kagawasan. Ang kamatuoran si Jesus mingon nga si andalan. Ang kamatuoran siya ang kinabuhi, walay makaadto sa man kundi moagi kaniya. Siya ang naghisgot si Jesus ug katalagman man og trahedya, iyang gipasabot mao ang impierno. Kung dili kita musubay kaniya uban diha kaniya ug walay lain nga dalan nga iyang gihatag kundi siya ug kita musimang adto kita dito napita. Mao ginay kasiguruan nga daghan gayod ang moadto dito. Kay hagipot kayo ang gagaan ug lisod kay ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, di mo taganahag lisod-lisod. Gusto mo tagayahay, no? Musakay gani tag taxi, tan-awon din nato nindot kay nga taxi. Inig-abot sa taxi atong ablihan ang taxi, simuto na to ug di babaho ang taxi. Okay lang na, no? Kay mubayad man ta. Nasa uban, inigtanaw, dili mo tanaw sa taxi o humot man taxi, ang tanaw ng driver, gwapo ba? Yun na, tinuod din na. Tinuod na eh. Sago ko na. So, gideklara ni Pedro sa basahon sa buhat, sa kapitulo 4, nag-ingon din eh. Ang sa gingon ni Jesus din eh. Buhat 4:11 nga to sa 12. Atong basahon mga igsuon. Magdungan tagbasa niini. Ang sa gingon diha. Si Jesus maong gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod sa balay, mahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. 12. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan ang gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Kaklaro gyud in taon ana. Ngano magyud nga mubasa, ihanap-hanap magyud ang mata. Kay haron dili makabasa. No? Mingon din basa ha, wa ko'y antihos, brad. O di antihoso, dili na sukod na ko, brad. Unsa kaganahan kang basa, dili. Kay di man nila madawat ang kamatuoran. Exclusive kayo ni. Dogmatic nila pa. 2 plus 2 equals 4, dili na mahimong 5 ugma. Mao na ang dogmatic. Alang sa mga nagtuo kining maayong balita tungod kay si Jesus nag-ingon nga igo nako. Wala na kamo kinahanglan og lain o bisan kinsa aron maadto sa langit. Ako ang imong ticket padung sa langit tungod kay ako ang dalan. Simple gyud kayo. Maayong balita nga si Jesus mubalik og iyang dadon ang mga magtutuo ngadto sa langit. Mao na iyang katuyuan sa pagbalik dinhi. Ang dili maayong balita nga daghan dili magtuo nga dili madala sa langit. Daghang mga magtutuusab nga dili madala sa langit ug labaw na nga daghan nga wala mutuo nga di madala sa langit. Gihatagan kita sa Dios og kagahom sa pagpili. Si Jesus nagsulti sa 14 John 14 sa iyang mga disipulo sa ilang pagduha-duha, sa ilang kawalay kasiguruan, sa ilang kabalaka kahadlok ug gihupay sila ni Jesus sa pag-ingon, igo na ako. Igo na ako alang kaninyo.
Tungod kay kamo nasayod na sa dalan, tungod kay nakaila kamo kanako, igo na ako kaninyo. Mo ni gingon ni Ginoong Hesus, kita mga igsoon nasayod ta nga siya lamang ang dalan, siya lamang kamatuoran o ang kinabuhi, ug walay makaadto ngadto sa man kun dili mo agi ngadto kaniya, igo na siya. Wa na ta magkinahanglan paglain. Mao na mga pagtulunan naghatag og kasiguruan sa mga magtotoo, ikaduha nagpahipalo sa atong katapusang destinasyon, nagpadayag sa pagkaigo na ni Kristo. Mga igsoon, ang langit gitagana. Ang langit gitagana sa gitagan-an nini. So sa ato padili sa tanan. Dunay mga tao nga gitagan-an nini. Matod sa Pedro 1:3-4 nagingon, magpasalamat kita sa Dios ug Ama sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Kristo. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog, ang panulundon nga dili madunot o mahugaw, umahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang di mo ganahan. Unsay giingon niya? Alang kaninyo. Oh. Nabay kanako diha? Wala. Kaninyo. Wa ko giapil. Ato na tanan mga iso. Ato na tanan. Ang pagkailan ni Jesus, igo na, humana na ang inyong pagpangita. The search is over. No? Murag kanta. So ato na makita mga igsoon, daghan kayong hulagway sa langit may tungod nga naa sa Biblia. Sa Pinadayag 21:22 atong basahon. Giulagway kini ni Juan nga usa kini ka material, tinuod nga lugar. Unya nakita ko ang usa ka bagong langit ug ang yuta kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta. Ingon man ang dagat, nakita ko usab mang mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad. Ang bagong Jerusalem nga gikan sa Dios nga sama sa kasulunong babae nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Katong picture ganiha mo toy atong makita ang bagong Jerusalem katong gipakita ganiha mga igsoon. Inigabot nato nining mga bahina. Abutan nining napita. Wala na ang rapture. Humana ang mga kalisdanan, humana ang tribulation, humana ang millennial kingdom na hitabo na o gibuntog na sa Dios ang kaaway nga gikagligut-gutan sa tanan nga mao si Satanas. Dini gitala ni Juan alang kanato ang panan-awon nga nagpadayag sa final o finale nato nga balay sa mga magtotoo. Gipakita dinhi kung unsa ang porma sa langit. Matod pa sa Pinadayag 21:16, kwadrado ang maong syudad. Parehas ang gitas-on ug ang gilapdo niini. Unya gisukod sa mga anghel ang dalan sukdanan ang syudad ug gitas-on nga 2,400 ka kilometro. Taasa na. Ug ang gilapdon, ang gihabugon ug ang gitas-on niini parehas gayud. Na sa ato pamurag cube ni siya. Gisukod usad nila ang mga parel ini 60 ka metros ang gihabugon sumala sa sukdanan nga gigamit nila nga maoy kasagaran gamiton. Kini paghulagway nini kung masabtan literally kini siya ang porma nini mura ni siya cube. No? Dili kay mura cube gyud. Or pyramid o porma ba kaha sa sigurat sa Babylonia na building dito nga makita nato sa picture wa alam tay picture di sigurat no. Gisukod kini sa usa ka magtutudlo sa Biblia. Iyang gisukod kini og ni pupariha kini ni equate kini to 2,500 square miles. Mao na iyang pagsukod. Busa ihulagway ang cube sukod sa sukod nga 2,500 million square miles. Umura og gidakon sa buwan. Kaning langit, kaning bag-ong Jerusalem. Mura gidakon sa buwan, ang diferensya lang kay cube lang siya dili lingin. Usa ka scientist gistimate nga 20 billion ka mga tao ang makapuyo sa bag-ong Jerusalem. Imagine. 20 billion. Kini mga tawhana nga papuyon dito mao ning mga tawo nga nangaluwas ha. Dili ni mga bag-ong produkto, kundi dili akato ning mga katawhan nga giluwas sa Dios, nga gisakgaw sa Dios, gipangluwas sa Dios ang mga nangamatay mga magtotoo.
20 billion people makabaton og compute usab nila sa ato pa sa 20 billion people nakabaton og tag 70 tag 30 ka hektarya ang matag usa. Mo na gitagana. 30 ka hektarya. Ikaw rang usa, mag-unsa man ka dito? Di gibutang lang na ang gidakon. Mo na imong bahin sa langit. 30 hectares. Mupuyo na mga nitag 60 square meters. Di ba? Na mga 60 square meters, na po ni 40. May lagi kayo yung taon. Unsa pa ka ng 30 hektaryas. Na mga tao mga igsoon nga nasayod nga naay langit. Kamo, nasayod mo naay langit, basiwasan mo masayod. Ha. Na mga tao nasayod nga naay langit. Apan dili sila gusto mo adto kay dili exciting dito napita. Boring kuno to napita dito. Ang mga lugar para kanila basin dili sila ganahan sa mga tao dito, namili pag tao Grabe ya. Gipadayag 21, 23 ngadto 26 nag-ingon dinhi dito wala na kinahanglan ang kahayag sa adlaw mao ni atong i-picture dito sa langit mga igsoon sa umabot dito wala na kinahanglan ang kahayag sa adlaw sa bulan kay nagdanag man ini ang himaya sa Dios. Wa nang biko purdoy. Wa man tang bayad. Ano kinalag suga? Ug maglakaw ang katawan sa kalibutan diha sa kahayag nini ug dadon sa mga hari sa kalibutan ang ilang mga bandi ngadto sa maong syudad binuksan sa tibok adlaw ang mga ganghaan nini ug dili kini sirhan kay didto wala na may gabi na di ba wala na gabi puro na adlaw dadon ngadto sa syudad ang kabantog ug ang bandi sa kanasuran. Itong tanaw din ang pulong naso din sa Griego nga original pinulungan mao ang ethnos pasabot din kaliwat nasod, katauhan, mga magtutuo, mga Hudiyo, mga Israelitas, so ato pa ang buti pasabot ni mga igsoon, nga adtong dapita anaata ng klasis tao na. Ang mga linuwas sa Dios. Tanang klasis katawan ana dito, ug ang gahaan wala dili nagyud isira. Walay problema sa immigration, kay di na dawaton ang immigration dito. Ang tanan welcome nga magdala sa katahom sa ilang kultura, magtawag kini matawag ba nato ini nga boring? Tanan kun unsa may ilang mga kultura gidala dito wala gimingon nga dili kaangayan dinhi. Wala na. Agi pagtapos mga igsoon. Ano na usa ka batan-on o bata nga gisaaran sa iyang ginikanan nga hatagan siya og auto sa iyang 16 ang iyang edad. No? Bata pa ni siya. Nya nagpaabot siya og 16 gisaan may hinikanan nga tagaan siya og auto. Katong iyang gusto ra ba katurubang kuan kanang nindot kay auto kay na 19 kano sa pa ba ning tuiga 1963. Dugay-dugay ni nitabo. Pero 1963 Corvette 327 V8 atong panahon na mga igsoon grabe kay mahal na ang auto. So mao ni iyang gidamgo, mao ni iyang gipangandoy, mao ni iyang desire gitinguha sa iyang kasing-kasing nga mao na ang auto nga gusto nako. Saad siyang gidikanan nga ihatag kadto sa pagka 16 anyos na niya. So naglaong gayud siya. Ang iya lang wa magustuhi, wa niya ganahi. Kaya ang daan nga auto sa iyang amahan dito sa budiga, kanang gitawag og barn. Ato sila barn man na kay tati ba no? Barn. Diri sa to budiga. Tuwa dito gitabunan og tarpaulin nga auto nga daan. Mo na yang pagtanaw. So siya moabot na ganitong auto ha, may tagkuhaon na ni daddy na kanang daang auto niya i-junk na ilabay na asa na ibutang. Pero na mao to iyang nakita ang auto nga gitabunan. Usa ka gabi niya na. Nakadungog siya andar. Andar sa makina gid, makina man sa auto. So eto siya li siya dito, tan-aw niya. Ay salamat kay gikuha ng daddy ang daan nga auto. Nana ko'y kabutangan sa ko ang auto. Dili kabot. Siguro during the time birthday niya. So sa pagtan-aw niya siya, ang akong gusto ka na give Corvette nga 327 B89 Apple ang iyahang kolor. Nindot kayo iyang gipili. Sige istorya pag tan-aw niya mga oman di ay ito ang nag-andar. Ang iyam ditong auto nga gipangandoy sa iyang kinabuhi gikan pas bata nga gisaad sa iyang gidikanan nga ako ni regalo nimo dong mao ni akong regalo nimo ini ka 16 nimo makuha. Basin sa una 16 makalisensya na, no?
Karon dili naman, mahal pa kayo. So pagtanaw niya, tempera, murag mao man tong auto nga giingon, akong gusto nga auto, mao man to, nindot lagi kayo. Sumoto pagkakita samahan nga ni sigsig li dong ari dong. Siya, ano man di, ya to testingan imong auto. Padagano na to ni. Nahingangha siya. Dili siya katuo mga igsuon. Nga ang katong auto nga iyang gikalagutan nga gusto nang ipalabay, mao dito nga auto nga giandam siyang gidikanan alang kaniya birthday niya sa iyang 16th year. Kaya balo mo unsay atong makuha nga lesson na. Sa samang paagi, kining atong gitinguha ang matahom ug gamhanang panulundon nga atong makita nga gihulagway sa kasulatan. Anaa sa langit alang kaninyo. Dugay na nga giandam sa wala pang kalibutan. Giandam na ang maong gasa, ang maong gift alang kanyo nga naa dito sa langit nga alang gayud kaninyo matag-usa. Umabot ang Dios, ang adlaw nga ang Dios mismo mo'y mukuha sa maong tabon ug aron makita ninyo ang dakong himaya nga iya sa Dios nga alang kaninyo. Sama sa auto, gatuo siya basura tong gitabunan. Panpag-ukab niya, ang iya di ang gidamgo. Ingon usab ka nato mga igsoon. Nga dili kita mutuo sa pulong ni Kristo pero wa ta kahibalo nga nagtan-aw ta sa dunay gitabunan nga alang ka nato nga mao din ang atong gipangandoy sa atong kasing-kasing. Tungod sa matiduanan sa atong Dios, iya ka nang gihatag ka nato pinaagi sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Amen. Juan 14:3 atong basahon agi pagtapos. Juan 14 bersikulo 3. Dunganon tanig basa mga igsoon, nagingon dinhi. Og kun atuwa na ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atua usab kamo. Praise God. Di ba pagkanindot? Ang desire ni Ginoong Hesus kun asa siya, kamo tanan. Bahala nagdi ko i-appeal basta kamo tanan. Adto mo dito. Kuyog mo ni Ginoong Hesus atong pagpakan natong buhi ka Dios mga igsoon. Hallelujah. Sige, magampo ta. Amahan na mo langit nun, salamat Ginoo sa mga pulong nga imong gihatag kanamo. Sa imong mensahe nining kapunon Ginoo Dios. Nagpasalamat kami Ginoo nga imo kaming gitagaan ug pananaon sa umaabot. Ug salamat Ginoo nga ikaw nagpakabana kanamo ug wala nimo tan-awa ang mga kasakitan nga imong pag-aatubangon. Wala nimo tan-awa ang kalisdanan nga imong sagubangon apan imong giuna ang kayuhan sa imong mga katawhan Ginoo Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan amahan. Salamat Ginoo nga ikaw gayud naghatag kanamo og pahimangno nga ang langit alang kanamo tungod ug alang kanimo. Ikaw ang hinungdan ining tanan Ginoo Dios. O Ginoong Hesus, ikaw nag-ingon usab nga ikaw igo na. Wala na kami lain pang pangitaon ug dili na kami mangita. Natapos na among pagpangita tungod kay amo kanang nakit-an sa among kasing-kasing. Salamat ning kapunon Ginoo Dios sa imong mensahe. Nagampo ako Ginoo gad ang matag usa Ginoo. Aduna gayoy mabawn, masabtan nila nga pagtulunan ngaron ilang makita Ginoo kun unsa kadako ang imong gugma ngadto kanila. Ako usab Ginoo Lord gani giampo Ginoo nga sila Ginoo makabaton Ginoo gad Lord ug mga pananaon Ginoo sa umaabot aron ilang makita nga ikaw Ginoo kanunay nga nag-uban kanila. Salamat sa imong gugma, salamat sa imong grasya ug kaluoy nga imong gibubo sa imong mga katawhan Ginoo Dios. Nini kapunon Ginoo nagpasalamat usab ako Ginoo sa imong mga katawhan nga nagpaluyo nining maong pangalagad kanimo Ginoo Dios. Sa technical Ginoo, sa asiring usa ta mga ministry nining maong iglesia. Ug ako nagpasalamat Ginoo sa imong mga katawhan imong gidala dinhi nga hapsay malinawon ug walay mga daotang mga panghitabo Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan naman. Bisan pa man among makaigsuonan Ginoo nga wala dinhi amo sang giampo Ginoo gituboy sa diha kanimo Ginoo gad nga ikaw Ginoo magapanalangin kanila Ginoo. Tagbuaw sab ang ilang mga panginahanglan aman. Salamat Lord nga kami imong gihatagan ug kay gayunan nga kami makasangat sa mga alawiton diha kanimo, makasangat sa mga pag-ampo diha kanimo Ginoo Dios. Salamat usab Lord nga imo kami gitagaan usab kay gayunan kami makahatag sa mo ang mga gifts, sa among grace offerings ug
tithes Ginoo Lord God alang kanimo tungod kay kining tanan nga naa ka namo ikaw ang tag-iya amahan. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan kini imong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.